Kini ang actual video sa gi-carnap nga usa ka SUV sa barangay Fatima, General Santos City pasado alas 10 Biyernes sa buntag, Disyembre 5, 2025. Sa inisyal nga report, paspas nga na-recover sa Jensen PNP ang gi-carnap nga sakyanan sa Purok Maunlad, Barangay Apupong ug ang karnaper posibleng musibat paingon sa Davao City. Nagtinabangay ang mga pulis sa pagbutang og kalso aron dili makapadagan sa sakyanan ang driver. Makita sa video nga gipuspusan pa og rifle ang windshield tungod kay nagmangkahi ang driver dihang na corner na kini. Gibundakan pa og dagkong bato ang sakyanan. Gila sa kapulisan ang suspek nga si Jimar Arestado. Nakakustodiya na sa General Santos City Pulis ang suspek nga posibleng mapasakahan og paglapas sa Republic Act 10883 kun New Anti-Carnapping Act of 2016. Paspas nga narespondihan ang insidente tungod sa hiniusang pwersa ug koordinasyon sa 1201st Coy Regional Mobile Force Battalion, City Mobile Force Company, Police Station 7, 5 ug 2 sa General Santos City Police Office ug Regional Highway Patrol Group Unit 12 para ng investigasyon sa kapulisan sa kaso ug ginasubay pa ang tag-iya sa sakyanan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.